Panoorin nyo itong lalaki guys. Tingnan nyo kung anong gagawin niya sa uli. Ayan, umupo siya doon malapit sa babae. Panoorin nyo guys. Tapusin nyo. Promise love trip to. Di kayo magsisisi. Ayan, tumingin siya doon sa babae. Titingin pa yan. Ayan. Yun. Ba. Sabay. Ba. Ito. Itong huli guys. Panoorin nyo. Ba. Video kay Charlie. Miko sikat ka na. Vlogger ka na. Ano kasi sa TV? Thank you. Arlo. Ikaw masabaan sa timo. Ayaw sa Java. Tapang ikaw. Pusag ka. Mati yung pakita lang na ngerti wong posting ngancok Hello mga Lodi. Talentawa sa mga Lodi ya. The best teacher jining mama yun tanawa lang. Wow! Yung pakpak! Oh, okay, come on baby! Yeah!